The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, atong andamon ang atong kaugalingon. Kung ikaw sa ka magtutuo, gimaduan ka sa pulong sa Dios nga imong hinganlan, imong admitihan ug imong angkunon ang nabuhat nimong mga sala. Hinganli lang kana ngadto sa tubangan sa Dios. Kay siya magapasaylo kanimo. Matud pa sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, human imubuhata ka na, ikaw mandam no sab sa pagpadayon, sa pagtuon, sa pulong sa Dios, kay ikaw magamhan naman sa Espiritu Santo. Panalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidasig ka, giawhag ka, gidapit ka, nga imong gamiton ka na imong kabubuton sa paghimog desisyon, sa pagtuo, pagdawat, kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, mag-ampo ta. Let us pray. Amahan mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Niining adlaw o Diyos, ngayon nasab kami gidala dinhi, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong nga labing mainungdanon sa among kinabuhi. Musa niining adlaw o Diyos, salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos niini. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga suki, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. O kaninyo nga bag-o pa, mo pa'y suway ninyo pagpaminaw nining atong Bible study through the YouTube o boss sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Welcome kamo nga just have an open mind, bukas nga panguna-una aron masabtan nimo ang atong paghisgutan. O by the way, una pa kita magsugod gyud, atong pasalamatan ang Dios sa iyang paglugway sa atong kinabuhi, for extending our life hangtod ni higayuna. Di mailan kini nga ana pa siya plano sa atong kinabuhi. So, ang iyang plano sa atong kinabuhi nagalihok pa man, busa gipabuhi pa kita, nagaginawa pa kita, lakaw-lakaw pa taning kalibutan na, nagaginawa pa kita, skill pa itong lawas. I hope maayo panglawas, ikaw nga nagpaminaw niini o atong pasalamatan ang Diyos. We do not deserve it, we do not earn it, we do not work for it. Kay kinigrasya man. Ang nagalihok sa atong kinabuhi, pinaagi lamang sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, o iyang kortesiya, kining tanan. Kaya na siya ituyo. Okay? So, that's enough.
welcome na usab ni atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niya man kita magadupot sa tun-anan nga bahin sa sala. The Doctrine of Sin, hamartiology, the study of sin. Okay? Unsa kadto ang sala? What is sin? Ato na sa ating labason sa itong panunduman. Kay kini man ang atong giduputan karon. So, sin is anything contrary to the character of God. Tanan nga naisupak, naisupil sa kinaiya sa Dios, sala, or acting independently of God and God's provisions. Kitang tanan mga makasasala. Roma 3:23, kitang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Prinsipyo, disobedience. Ang unsa man ning binisaya gyud sa disobedience? Pag disobey, pagsupak, di ba? Okay. Ang sala is coming short of the glory of God. Sa ito nang ginaingon, nakabsan kita si maya sa Dios. So, sa diha nga kita mo supak, when we disobey God, kana sala. That is sin. Okay? So, ato manggibarugan lagi kining kamatuoran nga prinsipyo diha sa pulong sa Dios nga what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Prinsipyo kana. So, mao kana nga ang sukod sa atong pagastumanon o pagasundon mao ang iha sa Dios, ang iyang sukod, ang iyang standard. Kay dili man makakabot ang atong standard. Ang atong pangunahuna, dili makakabot sa pangunahuna sa Dios. Gawas kon imong sundon ang iyang paagi. His protocol is perfect. Okay? So, ang Dios lamang ang hingpit nga maayo, perfect good, o maura ka na ang husto nga basihanan, dili ang atong kaugalingon, mga tawhanong basihanan. Kay nagatubang mangita kanunay, sa matagutlo, nagatubang kita tulo, ka nalangkob manggod kining kinaiya sa Diyos. I mean, ang iyang pagkamasaligan, ang iyang integrity. God's integrity is composed of three of His attributes: perfect righteousness, perfect justice, and perfect love. Kining tulo, this is what the integrity of God means. So kita nagatubang kita sa iyang integrity. Busa, we have to make the adjustments kanto sa iyang integrity, sa iyang justice, sa iyang hustisya. Ang Dios hingpit nga hustisya, hingpit nga makiangayon. Okay? So mo na nga atong gibarugan kanang maong prinsipyo nga unsa may gidemanda sa pagkamatarong sa Dios, ang iyang hustisya mao ay mutuman nini. So, atong ipadayon ang mga butang nga mga punto sa doktrina nga atong ipadayon. Sin is not the issue in salvation, kung bahin na sa kaluwasan. Timan-an na ito ka na, ha? Kaya ang sala na sulbad na, atong higayon nga mo gidawat si Kristo nga mo manluluwas kadtong tanan ni mo mga sasa kaniadto gipapas na. Okay? So dili na isyu ang kanang sala when it comes to salvation tungod kay it is Christ who is the issue. Okay? So it is Christ who is the issue in salvation, not our sin. So ang pangutana, what think ye of Christ? Unsa may imong paguna-una bahin ni Kristo? Kay ang salagod nahuman naman na pasabot na ko nga gihukman naman dito sa cross. Yatong pagpapatay ni Ginoong Kristo dito alang sa kabayaran, pagbayad sa atong mga sala. Mao na nga dili na husayon pa ang bahin sa sala kay ubos sa gitawag og
kanang biblical law of double jeopardy, kaning gitawag og double jeopardy, mga legal terms, ang tao dili na unsa kanang husayon pag-usab, can never be tried again for the same crime. Human na naman. Nagkasabot ka? So, ang sala, ito naman giingon nimo, ang sala is a crime before the holy and righteous God of the universe. It is an offense to God. Kanang gipanghimaraot kini sa Dios, pagsupak kini, pagsupil ang sala. Evil is sa mamanusab sa kadautan, pagsupak kontra. Okay? It is an offense to His holiness. It is an offense to His righteousness, yung pagkamatarong. O sa gitawag nga in the condescension sa second person of the Godhead, sa iyang pagkanaog yun mismo niya ngadto sa pagka tao, okay? Si Ginoong Jesucristo became a member of the human race. Nahimo siyang sakop sa kaliwatan sa tao. O gani atong gisgutan kadtong bahin sa iyang gitandi siya nga usa ka od. He is likened to a worm. Sama siya sa od nga gitunob-tunuban, giyatak-yatakan and crushed. Ug anaan nimo na makita di sa Salmo 22 versikulo 6 ug sa Isaias 53:5 ngadto sa 6. Ang atong Ginoong Jesucristo giyatak-yatakan, was crushed for our iniquities and transgressions. Nag-ingon ka ng Salmo 22 versikulo 6, but I am a worm and no man, a reproach of men and despised by the people. So, ato nang nasayran ang buhat sa kaluwasan ng Ginoong Kristo dito sa cross, iya tanggi pasig-uli ngadto sa Dios. Okay? He came to reconcile us to God. Kaya diha may pagkaputol, kaguba sa atong relasyon ngadto sa Dios. Gumikan itong pagsupil sa atong unang ginikanan, si Adan ug si Eva. Okay? Og si Ginoong Kristo mao ang mipasan sa tanan atong mga kasalanan. He was the sin bearer. Siya mi voluntaryo, siyang kaugalingon sa pagkanaog nining labihang gamayang planeta, ang kalibutan na. Og siya nahimong 100% tao. At the same time, 100% po siyang pagka-Diyos mo, na gitawag na ito hypostatic union of the Lord Jesus Christ. So, mo niya nga itong gitukbil last time. So, sala. Labihan gyud kadako kining isyu kining sala karon. Now, diha sa Roma 6, 15-23, ang turagon ng abrihan ng atong mga Biblia, Roma 6, 15-23. Sa diha nga kita nahimong mga Kristiyanon. Kano sa ata mahimong Kristiyanon? Niya itong higayon nga nakadungog ta sa mayang balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas, niya diha kita naluwas. Immediately, right at that very moment, nahimo kitang luwas. Okay? We became Christians. O supposed to be ang bandage ang atong pagkalimin, pasabot pa nga ulipon sa sala na bungkag, supposed to be. Okay? Diha sa Juan 8:34 nagaingon ka ng pulong sa Diyos. Jesus answered them, verily, verily, I say unto you, whosoever committeth sin is the servant of sin. Namo na gisulting Ginoong Kristo. Sa pagkatinuod, ako magaingon kaninyo
nga si kinsa man ang mubuhat og sala, siya ulipon sa sala. Mo kanay buot pasabot diya sa Juan 8:34. Now ang tanang tao nga mahimugso din sa kalibutan ubos sa kanang mastery of sin o tyranny sa sala. Kay ang sala god mo ay magakontrolar sa hunahunas tao, sa iyang mga pinulungan o sa iyang mabuhat. You see? It controls his thoughts, his words, his actions. Diyan sa versikulo 17. Kamo mga ulipon kaniadto sa sala. Versikulo 20, again, gibalik kini Panginoon, gisubli Panginoon, you were again the slaves of sin. Sige no, si Kristo mo'y nagasulti ni kaduha gini isulti ka na. Slaves, mga ulipon kita sa sala. Ang pulong diha, dolos mo kanibot pasabot, nga bond slaves to sin. Versikulo 21, kay ang sangkuan nining mga sala nga buhaton sa tao, for the end of those things is unsa? Kamatayon. Death. Now, diha sa hinapos diha sa versikulo 23, kini nagaingon, kay ang silot sa sala mao ang kamatayon. For the wages of sin is death. Now, so, to be a slave of sin, mao ang pagkamatay, is to die. Kay ang sala ultimately kills. Kamatay. Kaya binimo, it's a horrifying thought to be a slave of sin. Di ka mahaluna ba kung ikaw maulipon sa sala? Nainamdum ka ba sa itong gitunan may tungkol ni David? Si David, unsa? He was a man after God's own heart, gani. Puno siyang doktrina, apan naunsa man siya. Na-reversionista mas David. So, na-karnal una, then nahimong karnal, reversionista. So, naibaw naman ka sa iyang mga dagkong sala nga nabuhat. Iyang pagpanapaw, o ang iyang pagbuno, nakabuno. You see? So, mao ka ni sala, kadtong gipangbuhat ni David. Bisag tuod og daghan siyang doktrina, nangawa na tong doktrina, murag nangapanas sa diha nga siya nahimong karnal. Maura ba yun idangata na to? Kita ba, naghisgotan niini, this applies to us believers. Okay? This is specifically naghisgot kanatong mga magtutuos panahon nga kita may sukamod sa pagbuhat ng mga sala. Okay? Di ba itong giingon mo nga, kadto si David, wa na mahaluna. Nahimo siya murag na naluya siya, murag nimbatin siya masakiton, murag naiyang pagbatig sandan, guilt. Mo to'y nakapasakit niya. Nagmaluyahon nagyod siya, kumikan sa sala. Unsa ka grabe ning epekto sa sala. So it's a horrifying thought to be a slave of sin. Now, diha sa kabantugan nga scholar sa teolohiya, mga dugay na kayo katong mga katuigan ng milaway, naghisgot kini siya og sala. Iyang miingon siya nini, og akong i-quote kini sa in English, ang porsyon lang nining iyang sulti bahin sa sala. Sin is a debt. Debt, D-E-B-T, debt. Sin is a debt, a burden, a thief, a sickness, a leprosy, a plague, a poisonous serpent,
a sting. Everything that man hates, sin is a load of curses and calamities beneath those crushing, intolerable pressure the whole creation groans. Unquote. Now, tinuod yun. Sakit yung ka bahin kung ikaw na ulipon na sa sala. Now, who is the undertaker that digs man a grave? Sala. You see, ang sala, parihara ni og cancer. Samar ni cancer. It eats up, mukaon kini, it metastasizes one's personality and character. Ang sala, grabe. Ang makalilisang kining butanga nga mao ni pabitad, nakaganoy na sa katawhan ngantos pagkaulipon nini og paminaw. Ang tao misuway na gyud siya og nagasuway pa gyud siya, nagapaningkamot pa gyud siya sa pagbuntog nining ngilad nga kanang makalilisang kaaway sa tao nga mao ang sala. Apan wa gyud siya nahimo, dili gyud siya makahimo. Cannot be. He cannot and have not. So, naningkamot siya, na to ang tao in general, naningkamot siya sa pahilayo gikan sa pagbati o pagkasadan from feeling guilt. Apan, he cannot find relief. Wa, ngano man. Tungod lagi kay kitang mga tao, mga katawhan, mga ulipon sa sala. Ug mao nga kining maong passage nga itong giisgutan. So marvelous. Tungod ka ang dihas mga versikulo 18 o 22, being then made free from sin. Na, ug ang versikulo 22, but now being made free from sin. Free. Gawas nun. Ug saad ka na sa pagluwas. It's a promise of deliverance. Unsa kanindot niya ng pangunauna to be free from sin. Free from sa iyang gahom, gikan sa iyang kanang silot niya na, kay silutan man yun ang sala, tanang sala. Og niining daot nga epekto niini. So, kini mao nga bersikulo nagasaad og labihan ka dagko nga punto sa kagawasan og sa pagkaluwas gikan sa sala. So naagyod, there should be a cause of rejoicing dinhi ining punto ha. This is what it means to be sanctified. Mao ginimbot pasabot nga ikaw mabinalaan. Nahinomdom ka sa atong gisgutan mahitungod sa pagkabinalaan, to be sanctified. Mao ka na resulta sa unsa pagka justified na ka, na matarong ka na nga atong naangkon gikan sa Dios at the point of salvation. Yan itong higayon nga atong amihimot ang decisions pagdawat pagtuo kang Ginoong Jesucristo, kita na matarong sa tubangan sa Dios. Gi matarong, dili kay kita na matarong, apan gi matarong. We have been justified. Kinsa may nag-justify ka nato? Ang Dios. Tungod sa atong paghimo og desisyon sa pagdawat sa kaluwasan. Kaya binimo, ang pagkabinalaan ug ang pagkagawas nun gikan sa pagkaulipon sa sala are one and the same. Parihara na sila. So, sa diha nga kita mituo kang Kristo, we were made to be free from sin. See? Supposed to be free from sin. Ug nga nang higayon sa atong pagkaluwas, we right away shared everything nga gipanagihan ni Ginoong Jesucristo.
We shared. We shared in His death. Sa iyang pagkamatay, sa iyang paglubong, sa iyang kanang pagkabanhaw, sa iyang pagsaka ngadto sa langit, ug sa iyang paglingkod sa tuong kamot samahan. Kita nagaunsa salmot niini. We share. Ang Dios Espiritu Santo mi punit kanato ug mi butang kanato ngadto sa pagkadugtong ngadto kang Ginoong Kristo. He picked us up and put us into union with the Lord Jesus Christ. And no one, di man nina, no one, why bisag mausa, why bisag kinsa, can pluck us out of the hand of God. Wa na'y maka kanang unsabay Visayan nining pluck you out. Wa na'y makaagaw. Okay? Wa na'y makaagaw kay kita gipanag-iyahan naman sa Dios. Ang silot sa sala gitangtang gikan kanato at the moment of salvation. We have been justified by God. Kita ni gimatarong sa Dios. Kita gibinalaan sa Dios. O unsa gipasiguli ni Ginoong Kristo. Si Ginoong Kristo may mihimo niya ng pagpasiguli, reconciliation nato ngadto sa Dios. The Lord Jesus Christ made or has made that process of reconciliation to God once and for all. See? Wana kay paglingi-lingi niya na. Once nga mituo ka ni Ginoong Kristo, ikaw na unsa na pasiguli ka na ngadto sa Dios. You have been reconciled. Iba man kakonsebot pa sabot nganong mag-reconcile. Kay duha ka parte sa tao ug parte sa Dios. Nga there is unsa conflict na naanay pagkabingkil tali sa tao ug sa Dios. Ang tao may pagkabikil sa Dios gumikan sa sala sa tao. Okay? Og ang Dios na ipagkabikil sa tao gumikan po sa sala sa tao. In other words, ang problema dili sa Dios kundi dili sa tao. Kita ang kanang suliran. We are the problem, not God. Mao na nga ang Dios sa iyang grasya, pinagi siyang grasya. Iyang gipadala iyang bugtong anak nga si Ginoong Kristo. Ang pulong nahimong unod. Mao na. And the Word was made flesh and dwelt among us. Nahimo siyang sama kanato. Aron nga siya makakabot sa iyang tumong. Ang iyang goal was to die for us. Aron kabayran natong utang, dagkong utang sa sala. O kita matangtang gikan niya ng merkado sa pagkaulipon sa sala. The slave market of sin. So, yan ang higayon nga itong gidawat si Ginoong Kristo. We have been justified by God, sanctified, and reconciled to God once and for all. We have been declared free from the slave market of sin. Giunsa, gipadayag na kita, nga giangko na kita nga unsa, luwas na, nagawas na sa unsa, sa merkado sa pagkaulipon sa sala. So, karon we now have a very different relationship to sin. Lain na nga to, nalahi na nga tong relasyon sa sala. Karon nga kita na unsa nadugtong na kang Ginoong Kristo. We now have a totally different perspective in life. Total gyud hingpit yung pagka-usab. Mo nagingon og repentance. Unsay buta sabot sa repentance? Metanoeo. A change of mind. You see? That moment you got saved, life would never be the same. Kasabot ka? Di na sama ang imong kaniadtong panginabuhi. Bag-o ka nang na tao pag-usap. You're a born again person.
ug karon kay ikaw born again ka naman, bag-ong na tao, ikaw na anak kay bag-o nga unsa kanang agalon. You have a new master nga si Ginoong Jesucristo na. No longer ang imong kinayang makasasala. You see? Gidiborsyohan na nimo, so to speak. Gidiborsyohan na nimo, gibuwagan na nimo ang kanhin nimo unsa bana nga maong kinayang makasasala. So, nakibag-ong bana si Ginoong Jesucristo. That's an analogy. Sumbingay lang na o mobile Visayan na kana pagtandi. Okay? So mao ni ang nitabo nato. Ug nahibaw naman tagon sa natabo gyud. Tinuod yung kanang panghitabo sa atong pagdawat ni Ginoong Jesucristo. Nahimutang anak sa Dios. Nahimutang sakop sa harianong panimalay sa Dios. Royal family. Dili ang royal gyud. Ngano mga harianon man? Tungod sa titulo ni Jesucristo nga hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. See? Kay siya ang unsa? Naa siya gingharian kita. Ay kada naa gingharian, naa gyud gipangharian. See, na subject. Ang hari na gyud mga subjects, kita mga subjects. Ang hari si Ginoong Jesucristo. Okay? Gawas pa na do ang atong ginganlan sa nahitabo sa imong pagdawat gyud ni Ginoong Jesucristo. Ikaw unsa? Gimatarong na. You've been justified. Gawas pa na ikaw gibinalaan na. Unsa pa? Ikaw na unsa? Napasiguli na ngadto sa Dios. Na reconcile ka na sa Dios. Ngadto sa Dios. Unsa pa? Ikaw gisuluban na siyang pagkamatarong. Gisuluban ka na. Ang Dios mong tan-aw nimo dili ka na hinukman kundi na matarong na, justified. Unsa pa? Ang imungan gilista na didto sa unsa? Lamb's Book of Life, libro sa kinabuhi. Never to be blotted out. Di na mapalas, di na mapahangtod sa kangturan. Ug kanang pagkalista nimo sa imungan didto sa Lamb's Book of Life, kana maoy tibailan nga ikaw gipanag-iyahan na sa Dios o ikaw kalifikado na nga magkinabuhi uban sa Dios didto sa eternidad. Sabta ginapagayo. Gawas pa niya na ikaw nahimo ng magtotoo. Gawas pa niya na ikaw luwas na. Ikaw gitawag nag-Kristohanon, sumusunod ni Ginoong Jesucristo. Unsa pa? Daghan ang mga kaayuhan, mga benepisyo ng imong nadawat. Tiyaw mo na. Gawas pa niya itong kapatan ka mga butang, 40 things, nga gihatag sa Diyos, diya niya ng higayon nga imong gidawat si Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Basta ikaw luwas na, bag-o ka ng tao. So kung bag-ong na tao ka, sama itong gisulti ni Ginoong Jesucristo ngadto ni Nicodemo. Kadtos Nicodemo na iba naman kasi istorya. Usa siya sa mga dagko nga mga pangulo sa ilang relihiyon sa mga Hudiyo itong panahon na. Memorize gyud niya, sag-o gyud niya ang mga unsa na mga bersikulo diha sa Old Testament. Kay manggialamon, labihas pagka manggialamon kadto si Nicodemo. Kanya kapila siya magampo kada adlaw. Labihang gyud siyang pagkadakong leader sa mga Hudiyo. Apan wa gyud siya maka kanang wa siya mubati nga kanang luwas siya. Kaya di man gyud siya luwas. Natural. Nagsugod man siya pagkadili magtotoo. Unbeliever man to si Nicodemo sa pagsugod. See? So, he began to
question his security. Mura magdili siya siguro. No na nga imbes mo adto siya sa adlaw during the daytime makikita ang Ginoong Kristo aron iyang pangutan-os Ginoong Kristo unsaon magyud ang tawo nga maluwas. No nang manigitawag sa Binisaya og hingok ba. Murag hinahinay siya nga di siya diparahan sa iyang mga ginsakupan silang ilang pundok ilang relihiyon kaya mauwaw siya. So hingok siya duol ni Kristo sa gabi aron di siya makitaan. See? So mo to kanang kukabildo siya ni Ginoong Kristo. Kining imong gibuhat di man ni mabuhat sa kundili pinadala gyud sa Dios. Mao na nga mangutana ko nimo unsaon man pagkaluwas sa tao, how can I be saved? No tong tubag ni Ginoong Kristo, unless a man be born again he cannot see the kingdom of God. Gawas ko ng tao magpakatao pag-usab dili siya makakita sa kinarian sa Dios. Ang tubag ni Ginoong Kristo Diyos nun nga pangunahuna. Divine viewpoint. Apan ang pagsabot ni Nicodemo, tinawhanon man, siya, unsa ko ng istorya mo balik ko sa taguang kan sa akong inahan, aron magpagkatao pag-usab. Atong tubag ni Jesus Kristo, Nicodemo, dako ka man untang pangulo sa imong relihiyon, waka sabot sa akong giingon, dili man ni pagpagkatao sa tinawhanon nimong pagsabot. Ang nakong buti pasabot nga ikaw kinahanglan mataw pinagi sa unsa sa tubig o sa espiritu. Ang mataw ka pag-usab pinagi sa gahom sa Dios, dili sa tinawhanon. Sa mo na malakton nga pagkasulti mo katong istorya niya to nga gawas ko ng tao magpagkatao pag-usab dili sa magkita sa ginarian sa langit o sa Dios. Mao ni karon ang mensahe nga ikaw nga nagpaminaw nining atong mensahe karon kay naghisgot man tagbahin og sala, okay? Nga kanang sala nga galimin kanimo sa imong pagkatao maunay makaguba sa imong kaugmaon. Remember? Sin kills. It devastates. Sama nitong gibati ni David. Masakiton yun David. Tungo na itong iyang ipangbuhat ng mga sala. Umaupod na ibation sa katao. Nga nga, ang Diyos buot nga ikaw maluwas o mahiling kawas niya ng pagkaulipo ni mo sa sala. Kaya grabe ang epekto sa sala. So karon mo ni ang ingonta mensahe sa Dios kanimo nga dili magtotoo nga nagpaminaw ning atong mensahe. Ning atong pagtuon pulo sa Dios ba nga dili pa ulahi ang tanan. Gihatagan kag higayon. Gihatagan ka og unsa kanang kahigayunan, the chances, all the chances mao bitong gipabuhi ka patungod kay ang Dios na ay plano sa imong kinabuhi. Now you see, ang atong kinabuhi hinuwaman. Balik-balik na pag-ini nato. So, nagbiyahe lang tanin ng kalibutan na. Life is just a passage of time. So, mao ni, ako kang tagaan o inunta mga points of doctrine nga kung buot yung ka nga mahiling kawas na ni imong kahimtang nga pagkaulipon sa sala. Okay?
Dawata sa Ginoong Kristo nga imo manluluwas. Mao ka na ang Yahweh ning tanan. Okay? Nawa akong hisgutan ang tinuod yung inon ta mga Yahweh sa kalampusan sa kinabuhi. The real keys of success in life. Ang nag-unag yun ini, mao ang imong pagkaluwas. Get saved by faith alone in Christ alone. Nakana diya sa, ikaw nagakopya nini, nagasuwat niya sa imong mga notebook marunong sa imong papel. Get saved by faith in Christ alone. Acts 16:31, 1 Timothy 2:4, John 3:16. Okay. Ato ragong tukbilo ning 1 Timoteo 2:4 sa gisulti diha. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Mao ni kabubuton sa Dios. Diha pag sa 2 Pedro 3:9 unsa man. Dili buot sa Dios nga naay malaglag. Natanawa na. Dili kabubuton sa Dios nga naay malaglag. Bisag usa kundili nga ang tanan unta makakabot sa pag-unsa, sa pag-usab silang pangunahuna. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Pag-usab sa ilang una-una. Mao ka ng una, and that is the key. Mao na Yahweh, nag-unang Yahweh sa kalampusan sa kinabuhi. Ikaduha, naibaw na kanini, kaduha. 2 Pedro 3:18 unsa may gisulti. 2 Peter 3:18 is what? Basahan na si imong Biblia. Grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Tubo diha sa grasya ug kaibalo kang Ginoong Hesus Kristo. 2 Pedro 3:18 o 1 Pedro 2:2. Okay? So, manakagsuwat niya. Okay, mao ka na ang ikaduha. Ikatulo. Mao niya, atong giingon nimo nga mao ni mga paagi nga imong magamit, imong imong masunod aron imo gyud makabot ang kalampusan sa pagkinabuhi. Ikatulo, prioritize God's Word. Hatagig pasiuna, hatagig unang pagtagad ang pulong sa Dios. So, expose yourself to doctrinal Bible studies. Nga ikaw ma-expose, sa may Visayan expose, nga ikaw kanang, okay, maglisod na Visayan niya. Okay, just expose yourself. Sama nining atong doctrinal maning atong pagtuon din pinagi sa YouTube. Okay? O imo ra bang makaplagan ang imo yung tukma nga simbahan, tukma nga pastor magtutudlo. Pangitaa lang. Kaya nagasunod ta sa pulong sa Dios diya sa unsa. Jeremias Kapitulo 29 versikulo 13. Jeremiah 29:13 isuwat na. Unsa gisulti diha? You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Sa lakto ng pagkasulti, if you truly seek me, you will find me. Kana ra bang maong bersikulo? Usag yun nas mga bersikulo nga nakapatandog, nakapabuka kanako. Kay sige magyuko pangita sa kamaturan. Sige yun, wa ko'y undang pagpangita sa kamaturan. Hangtod nakaplagan yun ako. Nakaplagan nako ang matuod nga Dios, ang kamatuoran. Kaya di man mamakak ang Dios. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Magkaplagan nimo
Ngani mong tukmang kanang pundok, tukma nga pastor magtutundo. Pangita lang. Kaya di ka mangita, no? Sa man yung pagkakaplag, sabot ka? Okay. So, prioritize God's Word. Hatagig pasiuna, hatagig unang pagtagad ang pagtuon sa pulong sa Diyos. Now, ikaupat, organize your life around God's Word. Ipahiluna gyud ang imong kinabuhi diha sa pulong sa Dios. Kaya na may unom ka mga requirements, unom ka mga panginahanglanon requirements sa Kristohanong paagis pagkinabuhi o paaging Kristohanon sa kinabuhi. Requirements of the Christian way of life. Una nini, routine. Isa pa ng routine nga mo ninandan, himuan na nga batasan. Okay? Routine. Mo ni naguna. Ikaduha, kanang organisaha ang imong kinabuhi. Organize your life. Kani adto tingali murag walay mga kanang pagkahiluna o pagkahapsay mong pagkinabuhi, nagkarambula lang, nagkadaiya lang, unsa na, karaw-karaw mo ni sagad nga gamit sa mga kabataan. Nagkaraw-karaw ba? Disorganized. So, ang punto din ang usa sa mga requirement nga organisaha ang imong kinabuhi. Ipahiluna ba? Nga naay pagkahapsay. Okay? Mo na unsa na? Ikaduha. Ang ikatulo nga requirement, kinahanglan na ay imong kanang sumbanan nga naguna sa imong kinabuhi. Ang buot pasabot, matuod nga sumbanan, the true scale of values. Okay? Number 1, kana ang pulong sa Dios na alang kanimo. Ikaupat, making good decisions from a position of strength. Okay? Ang kanang himo nimong desisyon diha sa kanang lugar nga naay kusog. Okay? From a position of strength. Unsa man ang position of strength? Kantong atong sige hisgot nga operational divine sphere. Mao na position of strength. Nakasabot ka? Kay mao man ay puy-ana nato. That is the only kanang right place for believers to reside. It's a mental attitude. Ayaw na nagkalimti, ha? Niya na sa itong pangunahuna. Kita manduan sa Diyos. Pagpuyo, diha niya ng maong lugar sa imong pangunahuna. Nga operational divine dynasphere. So, sa naakadiha, samtang naakadiha magpuyo, sa higayon nga ikaw mo himog desisyon, kanang mong mga desisyon husto yun, tukma ug maayo. Right, good decisions. Okay, mo na ikapila naman to. Ikaupat. Okay? Karon ito si kalima. Ang ikalima mao ang persistence, ang imong kanang malahutayon. Okay? Or I think they are synonym. Pagkamalahutayon, pagkamakugihon, kanang matinudanon. Okay, mo na ikalima. Ang ikaunom, kay unom maning mga requirements, ang ikaunom, ang imo ng pagkamalahutayon. Paglahutay, perseverance, pagmakugihon. So these are synonyms. So mao kini ang pag-organize nimo sa imong kinabuhi diha sa pulong sa Dios. Organize your life around God's Word. Mo ni kaupat nga real key of success in life. Ikalima, use God's 10 problem-solving devices. Inumdum pakat itong napo ka mga paagi sa kasulbaran sa mga suliran.
Ana ang Dios nagsangkap kanatong mga magtotoo. Gisangkapan taniya og napulo ka mga solusyon sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Okay? God's 10 problem, una nini. Okay, atong hinganlan ning kanang napo ka mga paagi sa pagsulbad o mga suliran. Ang nag-una gyud ni pagkumpisal, rebound. Ikaduha, feeling of the Holy Spirit, ang imong pagpapuno sa Espiritu Santo, ikaw na ibaw naman kag unsaon pagpapuno. Okay? Pinagi sa pag-rebound, paghingalan, pagkumpisal sa mga sala. Kaysa dihang imong ikumpisal, ang Dios matinumanon nga ikaw pasayloon niya o unsa limpyuhan ka na. Sa diha nga nakabuhat ka sa rebound, then tuwa ka magpuyo sa operational divine sphere. Okay? So, at the same time, you are filled with the Holy Spirit. Napunan ka sa Espiritu Santo. Okay? Ang ikatulo, ang faith rest technique. Unsa man ang faith rest technique? Faith rest, pagtuo nga nagadala og kapahulayan. Mao ni technique ni, paagi ni. Okay? Ipagamit ni sa Dios, gisangkap ni sa Dios natong mga magtotoo. Pagtuo nga nagdalag kapahulayan, faith rest technique. Na unsa man tong tulopod ka agenda nining paagi nining faith rest technique. Ang una nini, claim a promise. Ang kuna ang mga saad sa Dios. Ikaduha, huna-huna think of what God can do to your problem. Una-huna, unsay himuon sa Dios sa imong mga suliran. Ikatulo, unsa man, ang konklusyon nini, relax. Ang konklusyon is relax. Kanang pagpahayahay na lang. Okay? Relax because God is in control. Siya na ang nagdumala. Kasabot ka ba niya ng atong padayag, pagpatinaw ni mo? Mao ni ang tulo ka mga agenda nga imong sundon nining faith rest technique. Technique mga ni. Paagi ni sa Dios. Okay? So, una, akong balikon, nga ikaw mo angkon sa mga saad sa Dios. Claim a promise. Bisa kung sa mga promise. Taghan ang mga promises sa Dios. Ibaw kang pilay mga saad sa Dios sa iyang pulong. Ibaw ka ba? 7,000 promises. 7,000. Nangano mang yung 7,000 ihap na wag yun na nato. 7,000 tungod kay ang numero 7 ang ikapitong numero mao na numero sa Dios nga hingpit. The perfect number is 7. Mo bitaw nang giingon nila sa human viewpoint ng lucky 7. Ambot din na nila kwapo dapan 7 is the unsa number of God, perfect number of God. Mao na nga 7,000 promises niya alang kanato mga magtotoo. Nagkaroon pila na may nasag-o ni mong mga saad sa Dios. Unsa may ubang mga saad? Ato hinganlan. Casting all your cares to Him. Unsa to? For He careth for you. Unsa na? Fear not, I am with thee. Unsa pa? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct your paths. Na. Unsa pa? Pero tinaghana. Morning, di lagi ta maka humani ning atong pagtuon din abutan yung rapture. Okay? So morning, 7,000 ka mga saad sa Dios. Claim a promise. Usa na. Usa ka agendum sa faith rest technique. Ikaduha, una-una, pander, tutuki sa buhaton sa Dios. Bahin sa imong suliran. Think of what God can do to your problem. Kay iya ra ba yun ang sulbahon. Okay? Ang iyang solusyon ra mo'y tinuod nga solusyon.
Ang solusyon sa tao dili magsilbi. Sabot mga sa prinsipyo niya na. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Samtag yun ang maong prinsipyo. From now on, sag-uhan na. Okay, hain naman tadapitan nini sa napo ka mga paagis pangsulbad sa mga suliran. So na naman ta sa faith rest technique, adto ta si kaupat. Ang kaupat, grace orientation. Bunta sa bot nga, ikaw nahiluna na sa grasya. Oriented ka na sa grasya. Okay? Grasya na tanan na imo makita. Unsay na nimo grasya. Wa kay imuha. Zero balance ka. Tanan iya sa Dios. Sabot ka. Mao na grasya. Uban kay ang ilang hibaw ang grasya kanarang manugam sila humagkaon. Dili, ang buot pasabot sa grasya, lawom ka na ang buot pasabot. Nanhin mo makatunin ni atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Unsay buot pasabot sa grasya. Grace. Nayon sa kay scholar, Bible scholar nga, iyan ang gidefine kining word nga grace, G-R-A-C-E, iyan ang himuan og some kind of acronym. Okay? G, God's gift to me. R, received by faith. Pinagi sa pagtuo. A, available to everyone. C, comes through Christ. E, extended for all eternity. So, akong malikon, aron di ka makalimot, kay kung ikaw nagasuwat niya, God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Now, ang lain yung definition ng grasya, napamay daghang mga definition ng grasya. Grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Nakuha ni mo? Grace, ang balikon. In English niya, of course. Grace is anything that God is free to do for man on the basis of what Christ has done on the cross. Gracia. Well, ang karaan nga definition nini nga murag na-memorize na gyud kadaghanan nga ilang giingon kini nga God's riches at Christ's expense. It has some thought somehow. Anyway, balik ta sa atong gihisgutan nga napulo ka mga paagis pag sulban sa suliran. Niya naman kita sa grace orientation. Ikaw na nabaid na gyud, nahiluna na gyud sa grasya. Okay? Mo ni kaupat. Adto ta si kalima. Ang kalima, doctrinal orientation. Ikaw nahiluna na gyud sa doktrina. Ang imo gyung pasiuna na gyud ang doktrina. Kini mga hisgot ang doktrina. Kaya naman po'y uban ko mga magtutuong nga murag bikil nila ng poong doktrina. Kaya maghisgot ng doktrina, lain na ng tinuhuan ng ilang hisgutan. Doktrina naman, no. Buta sa doktrina, ang buta sa yun na ang pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos mga doktrina. The biblical contents ang naa sa Biblia. Pulong ka na sa Diyos. Ug mo na tawag na to o sa laing definition nga unsa doktrina. Okay? Doctrine. Pulong sa Diyos. Now, so ikaw na nakay doctrinal orientation, ikaw na hiluna na gyud sa doktrina. Okay? Number 6, at sigaw nom. Personal love for God the Father. Personal nimong gugma. Personal lamang yun ang gugma nato ngadto sa Dios. Okay? It's always personal. Nga kita
gimanduan sa Dios. If you love me, obey my commands, obey my word. Na, kini atong ipangtun-an mo, kini ang mga pahimangno, pasidaan, mga mando, mga sugo, o naapil na dihang kabubuton, tuyo, plano sa Dios. Okay? Mo ni atong ipangtun-an. So, kini sa atong pagpadayon sa pagtuon, maugmad ka ng atong gugma ngadto sa Dios. Our personal love for God is being developed. Magkasamot o kanang suod nimo ang Dios. You see? Mao na ang personal love for God the Father. Mao na ikaunom. Anto ta si kapito? Ang ikapito, mao ang gitawag og impersonal love for all mankind. Impersonal na. Ang atong gugma ngadto sa atong isig katawo, impersonal na kana. Actually, ang term o hugbong sa panultihon nga impersonal love, okay? Impersonal love, ang buot ipasabot gyud niya na ikaw why sala sa bisag gamayng sala sa huna-huna. Okay? You are free from any mental attitude sin. Wa kay pagkabikil, wa kay kanang mga kasilag, mga kasuko, o kanang pagdumot. Wala. You are free from any mental attitude sin. Kinimbol pasabot sa impersonal love for all mankind. So, wa kay pili sa imong paghigugma sa isig katao. Okay? Laksot man na siya, gwapo ba na siya, unsa na iyang hitsura, why pili? Mo na pasabot, impersonal love for all mankind. See? Mampobre man siya, madato, unsa pa niya, obnoxious or pretty or unsa na, smart o unsa, walay pili. Mo na gitawag og impersonal love for all mankind. Mo na ikapito nga paagis pagsulban sa mga suliran. Ikawalo. Ito si ikawalo, ha? The eighth, sharing the happiness of God. Ikaw nag-aambit na, nagpaambit na, nag-share na sa kalipay sa Dios. Ug kanang maong kalipay gitawag nato nag plus H, dili minus H, kay ang minus di man gyud maka takdo kanang minus o plus. Ang plus H mao na ang happiness, inner happiness sa Dios. Ikaw nag-aambit na. Mao na ikaw walo. Adto ta si kasiyam. Ang ikasiyam, personal sense of destiny. Ano siya mong pasabot? Na kay personal nga kanang kanang dahom, pag huna, pag kanang of course pagtuo, pag kahiluna na gyud sa imong pagkasayod sa imong dadangatan. Mao na personal sense of destiny. See? Wa na kay duha-duha, pagduda, unsa, wala na. Wa na ilingi-lingi kay ikaw na hiluna na yun nga. Unsa ang imong dadangatan, inigbiya ni mo ning kalibutan na, tuwa na. Gi-settle na dito. You have that personal sense of destiny. Ano sa may destiny nimo nga magtotoo? Magtotoo ka, luwas ka naman. Unsa may mong destiny? Your future is heaven. Mo bitaw ng Pilipos 3:20 nagaingon nga ang tanang mga magtotoo, mga lungsuranon na sa langit. Mo pasabot, tagalangit na ta. Kasabot ka? Tagalangit. No tingali mo yung kag ang bugiro raman pud mo. Tagalangit na mo. Wa ra ba ta magpahambog? Wala. Nagpaubos hinuon ta. Kay kung ikaw mo tuo sa pulong sa Dios, imo ka nang dawaton. With faith, kung imong dawaton ang pulong sa Dios, ikaw nagmapaubsanon. Kasabot ka? Mauna ang tinuon nga pagka mapaubsanon. Kay kung di nimo
dawaton di nimo tuuhan imong isalikway, then ikaw mapahitason. Gusto? Nagsabot ka na, ana? That's very simple logic. Kita nagatuo, nagahagup, kanang ato nagyong gakson ang pulong sa Dios, kaya ito magituuan. Mga na ito gamit ng mga pulong kanyanto. So mga atong tuuhan, atong kanang tuuhan o atong dawaton pulong sa Dios nga naatay personal sense of destiny, tagalangit naman ta. Kay unsa man kun dili ka mutuo ni anang pasalig sa Dios nga believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved, o ikaw maluwas, then kung di ka mutuo niya na imong gipakabaka ko ng Dios. Susto, di ra ba mamakak ang Dios? Unsa iyang isulti? Tinuod, matuod, bugos ug timos ng tinuod. Kamatuoran gud siya sa gisulti ng Ginoong Kristo. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Na, siya kamatuoran. Mao ni nga tong buti pasabot. Tagalangit na ka kitang mga magtutuo. Wala kay laing destino gawa sa langit. Okay? Tiyan mo na unsa kada kung konsuelo nimo, the comfort. Ang imong future destiny sigurado na. Now, nang uban lagi, magpinlusupo niya, maramang di ko katuoan na kay sige pa magkukasala. No. Please, dili na lagi isyu ang sala. O sige pagkasala lagi, kini man atong gihisgutan karon. This is Doctrine of Sin. Kung ikaw magsige pagkasala, unsa? Imong unsa? Gisalikway ang pulong sa Dios gihapon. Nga kita giluwas na unta kita sa pagkaulipon sa sala. You see? Kay sumusunod naman ta sa magbubuhat ni ining tanan sa kalibutan sa universo. He's the creator of heaven and earth. Maumay nagpasalig ni nato. Wa man ta maghinambog siguro itong kaugalingon. Kita unsa tuo sa iyang saad. Kaya di man mamakak lagi ang Diyos. Okay. Padayon ta. So, in other words, no ana kay personal sense of destiny, mao na ika siyam nga unsa kaning solution to problem. 10 problem-solving devices manguni atong gisigutan. Adto ta si kanapo, the 10th, unsa man? Occupation with the Lord Jesus Christ. Ambot pasabot. Ikaw maokupado na kang Ginoong Kristo. Ambot pasabot. Okupado, unsa ambot pasabot ning okupado? Occupied. Now, panalitan God nakintay imong higala mo dapit nimo bay anto sa taskuan bay anto ta o day anto sa taskuan so adili ko kakuyog kay okupado ko kayo ning akong gibuhat no nebot pasabot okupado maora na imong giatubang di ka makabiya niya na maora gyud na imong gitutukan sa imong pagtagad. Mao ni but pasabot og being occupied with the Lord Jesus Christ. Okupado kaniya. See? Wa kay luna nga maunsa. You are kanang wa mahiluna o kanang napakailaing gi atiman. Maura na imong gi atiman sa pagtagad. Okupado kang Ginoong Kristo. Mao na ika na po nga kasulbaran sa suliran. Okay? I hope na sabtan nimo ni suwat po kadiha nga at least di na nimo makalimtan. These are God's 10 problem-solving devices. Ang Diyos may nagasangkap na to nini. Narana nimo, imo ba gamiton, tuuhan o gamiton,
kay na makikamuton. It's a matter of choice. Okay, mo na ikalima nga real key of success in life. Sa sunod, ato ning ipadayon, kay daghan pa man kitag mga points of doctrine din atong ipadayon kini. Busa ayaw si piyata ang sumumpay nini. Ayaw gyud pagkasipyat. Og dapit gihapon kita sa atong mga higala. Wala pa'y kaluwasan nga ikaw magapadayon sa pag uban kanato nining atong Bible study through the YouTube with that open mind. Buksi lang gyud imong pangunahon aron ikaw makasabot, matudluan sa Espiritu Santo. So, ninihigayon na mag-ampo ta. Abana mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpadayon, sa pagtudlo ka na mo sa imong kamaturan. Salamat o Diyos sa among pagpakiguban kanimo, nining matamis nga higayon, nga magatuon kami sa imong mga una-una, imong mga paagi, imong mga protocol, imong mga tuyo, imong plano, o kini grasya man tanan o Diyos. Lamdagi pa kami dugang, hagita pa kami o Diyos, aron kami makapadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi, aron makabot gayon namo ang kalampusan sa pagkinabuhi diha ubo sa imong grasya o Diyos. Wala kami mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw. Musa kinta na mong hangad diha kanimo kay ikaw man ang tag-iya sa among kinabuhi. O nagampo kami na imong padalingan kanunay kining among ministry, the Vic Balbido Evangelistic Ministry, nga among giangkon nga grasya. Iiway kami sa mga kabilinggan sa among pagbuwag-buwag, dada kami pagbalik ng dapita ugma. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.